Ya na. Dili sa ingkod sa ingkod. Ay sa una kaingkod sa ko kalihagdan o. Nganong gitawag siya kanang Miracle Island ay? Tambal. Ha? Tambal ang kanang ihang ko. Are, gamay. Mo. Yan tubig ka baka din tambal. Una kay sa unang tungan na dito. Laro. Sigot na. Kato po dito sa Babulik. Kuan man gyapon ni siya sa Plaridel no park. Miracle. Park Miracle gyapon ni Island. sa Plaridel. Nanapunta sa Miracle Island. Puyo na ka, di na ka madoy sa babaw. Di na nag-step up na ka. Ikatulong pa to no, ikatulong. Dapat Ha, ikaw pa to ba? Gilmar. Gel Mars, Dulago. Blue Lagoon, tapos mo tong Kaupat. ay kaupat din eh. Kalimatan tong dapat nag-una ta dito. Hindi na makaya sa oras. Kumatabatan sa kanang kuan. Nata dito sa baba. Miracle Island. Miracle Island. Katong tana mo. Nag-una dito sa baba bulit pa. Dili kung nag-una ba sa baba bulit. Nakato tana mo. Ako nakato naman ko dito na ako picture dito. Hindi ma, namay pisi. Namay pisi. O ya, tapos pag dulas, katulad kami. Dan ya, tapos si Dro, gani dihan yan na si Dro. Oo, pila na niya ka minutes diha.